Hey guys, welcome back to my channel. And karon magluto na pud ta na naputoy cooking video. And karon ang atong buhaton kay Fudgy Bar Cheesecake Ice Cream Cake. Diba? This was inspired by siya kusinerong arkitekto pero lahi lang niya ang version sa amo. Since mo may kapalit sa iya ang version, lahi amo ang version. So, mo ni siya. Amo ingredients kay naatay butter, melted butter, naputay Fudgy Bar, condensed milk, all-purpose cream, old cheese. So, maora gini siya guys. Mura ni kagamay. So, sayo na gini siya. So, let's start. So, first step guys, ato anang i-chop o i-cube sa ato ang Fudgy Bar. So, ang Fudgy Bar na mong gigamit kay, of course, ang milk. Milk. Para maklaro lang. Milk. Tama ni siya. So, first, inyo gina siyang i-unwrap na lang. Di man ni makaon. Magkaon tani. Ano niya, inyong tangtangon ni ang kuan kaninang part sa taas gani inyo natangtangon. Pero dili na siya ninyo ilabay or kaunon kay magamit pa man ni siya naman tay gamitan ani. So i-set aside na siya niya. Kani siya, inyo ni siyang i-half. Half ni siya ninyo. Like so. Tapos inyo na ni siyang i-cubes like yan ani. Make sure na limpyo yung kamot pagbuhat ani guys ha. Nanghugas ako kamot. Ay na mo kabalaka. So mao ni siya. Yun lang nabubuhagon pa dili kayo, dili sila magsikit. Anyway, so mao na ni siya. Hinani na ni. Then kani siya mga yan ani, kaning mga nabuwag ninyo, inyo ni siyang dugmokon. Pwede rin nyo rin siyang ibutang sa pikas ng lain na plate ninyo siyang dugmokon. So, ako rin i-skip na part, ako rin pakita ninyo ang finish na product ani. So, muna ni siya guys, muna ang finished product sa pag-slice, ug sa pag-dugmok na to sa crust sa ato ang Fudgy Bar. So, ready na ta para sa ato ang next step. So, muna ni atong kailangan para sa ato ang sunod na step guys. Ang gatong ato ang na-cube na Fudgy Bar, ang butter, bowl o katong spatula. So if gamay rin yung buhaton kay inyo na siyang i-half katungaon ni siya ninyo kay para napamoy buhaton sa other half. So sa amo ang case dagan may buhaton. So kani siya nananami ko sa ka-plate na naapoy yun ani. So kani siya mo na ni ibutang diri. Diri na ni siya tanan. Like so. Mo na siya. Tapos sunod kaya nga to ang butter. Mo na ni siya nga to ang murag base sa to ang cake. Kuno base. Mo na siya inyo na siyang i-smash or unsa may tawag ana ko sa inyo na siyang dugmukon until basta ko na ipakita ninyo kung unsa ang consistency na dapat makuha ninyo. So yun na ni ang consistency. Hinani po niya ang naong mura na siya kana bitong sa pie. Ibutang ni mo ubos sa pie. Hinani parehara sila sa pulos. So hinani. So mao na siya. Ready na ni siya sa ato ang next step. Mao na ni ato ang butanganan sa ato ang cake. So ready na nato ibutang ang ato ang base. Atong gibuhat ganina. So ato ni siyang ipatag diri. Ito ang base. I-smoothen lang nato niya ang like so. So mao na ni siya guys, hinani niya ang naong, hinani niya ang naong sa kilid, sa tubangan, sa likod. Hindi na siya matagak, mao na siya. So kani siya after ani, pwede ni siya ibutang na ni siya ninyo sa ref para mugahi ang iya ang base. So ito na ni ready na to para sa to ang next step. So mao na siya ang atong kinailangan, katong katunga or another na pud layer sa katong Fudgy Bar na to. Cheese, all-purpose cream. So gidungagan na mo kanang gamay dai kay daghan-daghan man namong buhaton. Then condensed bowl para sa itong mixananan, of course na itong electric hand mixer. So first step is ito nang ibutang ito ang cream o condensed diri sa ito ang mixing bowl. Yan. So gi-chill siya na mo ang cream para mo rise.
So mao na ni siya, ito ang cream. Ato na dahil ibutang ato ang condense. Siya. Then natin na dahil yung mix. O siya ni on. So mana guys, na-double na ang size sa ato ang cream. So mo ni ang now. So mo na ni siya ang i-double na yang size nani na ang dapat yunani na ang ato ang kailangan na output na kinailangan. Di ba balik-balik lang. Basta mo na ni siya. Now ready na nato ibutang ato ang fudgy bar. So this time dili na nato ni kailanganon. Kaya ato ra siya hinanayon pag mix. So kailangan nato ang spatula. So ato na ibutang. Nihinayon sa nato kay basin niya mapuno. So kato nga lang sa, di ba? Puno ko siya. So, ano siya, i-fold lang sa. Dili siya nimo i-mix ug maayo ha, kay dili nato titaganahan na ang ato ang fudgy bar kay madugmok. So, kailangan inani ka pa niyan now. Padili lang kita magkalisod no. So, ihurot na tani. So yun na siya, na-mix na siya nato tanan. Ready na nato ibutang ang ato ang cheese. My favorite. And mix na po nato. Hinahinayon lang yun, be gentle sa pag-mix na to ani. Pero mo po na mix para ma-appeal po sa ilalom, maabot po sa ilalom ang itong ipangbutang. Kaya yung nara sa ibabaw tanan. Para equality. Dapat sa pagkaon ang ato ang equality. Mao na ni siya guys, mao na ni siya humananan ni. So ready na to ibutang sa ato ang gibuhat ganina na base ato ang cake. So ato na to kwaon sa ref. So kapit at mahuman guys, ato nang gigawas fresh from the freezer. Ang ato ang base ato ang cake o katong ato ang gibuhat lang baguhay. So ato na ni siya i-transfer dire like sa pagbuhat sa pie. So mao na ni guys. So dili na nato magamit ng atong gilahi ganina guys, ang gidugmok nato na crust. Ato na ni siya i-topping sa ato ang cake. Mo na ni siya atong last. Diba mura siyang maha blanca, mura siyang maha na naay mani sa taas tan-awon, pero dili na siya maha guys. Mura lang. Tara guys, mo na ni siya ato ang finished product. So ang ato ano nang buhaton ani kay ato na ni siyang ibutang sa freezer for overnight. So ato ni siya i-check ugma sa buntag kay ato nang i-taste test og basta mao na ni siya. Ato na lang tanawon yung naong hinikabuntag kay mas maayo mo ni siyang i-freezer ni siya para magahi siya, para ma-cake na siya. So let's wait until tomorrow. So what's up guys? It's the next morning now, it's the next day. Basta na overnight na nato ang ato ang gibuhat na fudgy bar, cheesecake, ice cream cake. So ato nang i-check sa ref if okay na ba yang now ug unsang iya ang output. So let's go. So that's all guys, nato na siya kasayon pagbuhat sa ato ang cake. No bake, just freeze it. So dili na lang tato i-taste test kay of course. Ihanda pa taon to namo no. May kay akong una mo kit-kit niya lain kay picture pa biyaon niya. So maon na to guys. Thank you for watching. If you do like this video, please give this a thumbs up and share this video and please subscribe. Thank you.